binuhatan amal wala o dili kini pagadawaton sa Allah subhanahu wa ta'ala kung dili kini may subay sa pamaagi sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaduha ka pamaagi. Ikatulo ka pamaagi nga mahimo kitang matuod nga Muslim wa ma'rifatu dinihi, kinahanglan gayon nga atong pagatunan kung unsa ang Islam. Taas na kayo kung kini mo atong pagahusayon. Unsa ba ang napailalom sa Islam? Sa Islam nga relihiyon, dili ka matawag nga Muslim kung dili nimo kini pagabuhaton. Una, ikaw maga-syahadat. Ikaduha, imong itindog pagabuhaton nimo ang 5 ka beses nga pag-ampo sa isa ka adlaw sa adlaw o gabi. Ikatulo, magapuasa ka sa bulan ng Ramadan, tagaabot sa bulan ng Ramadan. Ikaupat, maghatag kag zakat. Ikalima, magahaji ka, muadto ka sa yuta nga dalisay aron sa pagdawat sa mga panawag-tawag sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang mga kamanduhan. Mao kanay gitawag nga rukun 5 Islam. Kinahanglan nato ngayon kining mahibaw-an. Ikaduha, rukun iman. Dili ka matawag na Muslim kung dili nimo kini pagabuhaton. Tuminuna billah, ikaw magatuon sa Allah. Wa bil yawmil akhir, tuminuna billahi wa malaikatihi, ikaw magatuon sa Allah o sa iyang mga anghel, wa rasulihi, wa kutubihi, wal yawmil akhir, wa khairi qadrihi. Hangtod sa katapusan. Kinahanglan kung ikaw tinuod nga Muslim, imo kining imemorya ang rukun nga Islam o ang rukun nga unom nga pagtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala nga diin nga mao kini gihimo karon nga sumbanan sa mga tao nga mga wit-witan walay lain nga giatubag ang pag-atake sa mga tao nga nagabuhat, nagasangyaw sa pangalan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Adunay ikaupat nini nga diin dapat sila niini ang nagabuhat, dili ang mga tablet. Apan gumikan sa mga kasing-kasing nga puno sa kahambugan, puno sa pagmataas, wala o dili nila kini masabtan nga unta duha nila ka mga tudlo ila kining gipanudlo gisulat sa mga madrasa. Apan hikalimtan nila ang ikaupat, ang tinuod gayod nga gibuhaton o buhaton nila. Sila ang angay magabuhat nini, dili kita, dili ako nga tablig nga kulang o pagtulunan sa Islam. Unsa ikaupat nga angay na itong hibalaan o angay na itong pagabuhaton, ad-da'wato ilayhi. Mao kinihinungdan nga milaganap ang Islam hangtod ning abot ning kabukiran. Sa maitom sa pandanod ang Islam pinaagi sa pagdawa o da'wa tabligh, pinaagi sa pagsangyaw sa da'wa sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagsangyaw sa kadakilaan sa Allah subhanahu wa ta'ala, niabot ang Islam niining maitom pandanod. Kandag Surigao del Sur. Dili lang ang mga tabligh ang iobligado nini. Tanan na nagangalan nga Muslim, may pagtulunan ka man o wala kay gitunan,
nimo nga ikaw imong isangyaw ang kadakilaan sa Allah subhanahu wa ta'ala kung imo kining mahibal-an ang basic tawhid. Kini basic lang kini nga tawhid apan gikalimtan kini mga tao nga mga wit-witan o mga wit-witan, mga marites o mga malitos nga walay lain nga gibuhat kundili ibagsak daoton ang mga dakwa tabligh. Apan kung tan-aw nato ang ilang mga binuhatan, layo kayo sa Islam ang ilang mga binuhatan. Tan-aw nato ang ilang mga anyo, layo sa anyo nga mga Islam, mga Muslim. Suri sa atong mga kaigsunan nga mga baguhan. Dili nato kini masabtan kung dili kita moabot sa taas nga level. Apan ngano kini mo akong gihimo nga isay sa iya kaninyo kay aron inyong masabtan nga kami nga mga dakwa tabligh dili tanan nagabuhat og bid'ah. Dili kami tanan nagabuhat og bid'ah. Kung aduna may mga tabligh nga nadusmo nga dagma sa ilang giagian, walay labot ni ana ang dakwa tabligh. Kay ang dakwa tabligh usa lamang kini ka grupo